igsuon, tuguti ko nga niining ika-katluan nga Domingo sa ordinaryong panahon, tuguti ko og mamalandong sa mga butang nga ato nang nahibaluan. Nga kini magsilbing pahinumdum na lamang nato kay nagtuo ko nga nasayod na nata niining tanan. Sama nga si Moises, no, nagpahinumdum sa katawhan sa Israel. Diha sa unang pagbasa, diha sa Deuteronomio, si Moises miingon sa katawhan, sa tibuok ninyong kinabuhi, kinahanglan kahadlukan ninyo o sa inyong mga kaliwat ang Ginoo nga inyong Diyos ug tumanon ang tanan niyang balaod nga gihatag ko kanidyo. Kung buhaton ninyo kini, miingon si Moises, makabaton kamog taas nga kinabuhi, busa pamati katawhan sa Israel ug tumana gayod ninyo kini aron kamo magmauswagon ug mudaghan pag-ayo didto sa tambok ug tabunok nga yuta, sumala sa gisaad sa Ginoo ang Dios sa inyong katigulangan. Hinumdumi, dili ba mga pahinumdum kini, hinumdumi katawhan sa Israel ang Ginoo ug ang Ginoo lamang maoy atong Dios. Higugmaon ang Ginoo nga inyong Dios sa tibuok ninyong kasing-kasing, kalag ug kusog. Ayaw ninyo hikalimti kining mga balaod nga gihatag ko kaninyo karon. So si Moises, mga igsuon, nagpahinumdum sa katawhan sa Israel. Ang Ginoo mao lamang gayod ang Dios ug angay siyang higugmaon sa tibuok nga kasing-kasing, kalag ug kusog. Kining atong nadungog sa Deuteronomio, mao kini ang gi-quote sa atong Ginoong Hesus diha sa atong ebanghelyo. Sa dihang usa ka magtutudlo sa balaod biduol kaniya ug miingon, unsa mang sugua ang labing hinungdanon sa tanan. Ug si Hesus miingon, mao kini ang labing hinungdanong sugo, pamati Israel. Shema, pamati Israel. Ang Ginoo nga atong Dios mao ra gayud ang Ginoo. Kinahanglan mahalon mo ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag, sa tibuok mong salabutan, ug sa tibuok mong kusog. Ang sunod mao kini, higugmaa ang imong isig katawo sama sa paghigugma nimo sa imong kaugalingon. Wala nay laing sugo nga mas labaw pa ni ining duha. Dili ba? Gibalik no? Pagbalik, pagpahinumdum. O dili ba? Nasayod naman tani ini. No? Kay mao kini ang sumada sa napulo ka sugo nga nadawat ni Moises didto sa bukid sa Sinai. Ang unang tulo ka sugo naghubit sa relasyon sa tao ug sa Dios, the vertical line. Ang unang sugo, ako ang Ginoo nga nagluwas kaniyo sa kaulipnan sa Ehipto, ayaw kamo pagbaton og laing Dios. First commandment. Ang second, ayaw gamita ang ngalan sa Ginoo sa pagpasipala. Ang third, balaana ang adlawng igpapahulay. Kana naghubit sa relasyon sa tao ngadto sa Dios. Mao kini ang pagpadayag sa paghigugma sa tao ngadto sa Dios, sama nga ang Dios nahigugma sa tao. The second part sa 10 commandments gikan sa commandment number 4. Tahura ang imong amahan ug inahan. Number 4. Number 5, ayaw pagpatay. Number 6, ayaw panapaw. Number 7, ayaw pangawat. Number 8, ayaw butang-butangi ang imong isig ka tao. Number 9, ayaw kaibog sa asawa sa imong silingan. Number 10, ayaw kaibgi ang manggad o ang kabtangan sa imong silingan. Kini, naghulagway sa relasyon sa tao, tali sa iyang isig ka tao. Kay kung nahigugma ka sa imong isig ka tao, dili ka makaako sa pagpasipala. Di ba? So, paghigugma sa Dios o paghigugma sa atong isig ka tao, sumada sa napulo kasugo. Ang sukaran, gugma.
Mga igsuon ato ning pamalandungan sa atong konteksto karon, no? Ang unang bahin paghigugma sa Dios sa tibuok natong kasing-kasing, sa tibuok natong kalag, sa tibuok natong salabutan, sa tibuok natong kusog. Ang unang pamalandong og pangutana, ang atong paghigugma sa Dios tinibuok na ba? Basin medya-medya ra o ang uban 1/4 pa. Di ba? So mao ni ang challenge, di ba? Og ang kabahin sa pagpadayag nining maong gugma sa Dios, mao ang pagpadayag nato, paghulagway ninis itong kinabuhi sa atong mga pag-ampo. Og nasayod ta nga ang pinakataas nga paagi sa pag-ampo mao ang kasaulugan sa Santos nga misa. Diin naglangkob kini sa duha ka liturhiya, liturhiya sa pulong ug liturhiya sa Eucharistia. Og kining maong kasaulugan nahimo ni siya nga challenging kanato, labi na kita nga naa sa probinsya sa Davao Occidental. Tungod kay sugod pa sa bulan sa Hunyo, walay movement on Sunday hangtod karon, di ba? Challenging kayo ni, no? Kay alang natong mga Kristiyano Katoliko, ang adlawng Domingo dili lamang adlaw nga walay trabaho, kundi alang nato mao ni ang adlaw sa Ginoo. Og dunay sugo ang Dios nga balaanon ang adlawng igpapahulay. Now karon naay dilema. Unsa may atong tumanon? Ang sugo ba sa tao o ang sugo sa Dios? Ya gusto man tagkalinaw, di ba? Mao na nga kita nangita og pamaagi, no? So ang atong mga misa para Domingo atong gihimong nasa Sabado sa gabi, sa hapon, anticipated Mass. Ang 5 o'clock, anticipated Mass for the Sunday. Ang 6:30, Sunday liturgy na siya. Kay ang liturgical time, magsugod man sa 6 o'clock sa Saturday evening. Mao na ang liturgical time sa Sunday. Pero kay 5 o'clock man ta nga nagsugod, ang first Mass na to, anticipated. O salamat sa Dios sa sinugdanan sa pagpahigayon nato ani, gamay-gamay ra ang nakatambong. Karon salamat kay murag medyo naghandaghan. Pero kung ato gid siyang tanaon sa kinatibuk-an, gamay ra gyud kaayo, no? Gamay ra gyud kaayo. So wala kay nato mabansay kining pagsimba sa Ginoo nga mauntay paghulagway sa atong paghigugma sa Dios. Dili ba? Kay kung makita sa Dios nga nahigugma ta niya, siya usab mahigugma nato. Og balos dining maong paghigugma, mao ang pagpanalipod nato sa tanang matang sa dautan. Apil na niini ang COVID-19. Dili ba? Mao na nga kanunay kami ni Father Sator, kanunay namong gibalik-balik, dili paigo ang pag-amping. Labaw sa tanan ang pag-ampo nato sa Dios. Pag-ampo tungod kay atong dawaton, no? Atong dawaton nga dili mabuntog kining COVID-19, pinaagi sa tawanong paningkamot lamang. Nagidahanglan kita sa panabang ug grasya gikan sa Dios. Paghigugma sa Dios. Diha sa tibuok natong kasing-kasing, sa tibuok natong kalag, sa tibuok natong salabutan ug sa tibuok natong kusog. Ang ikaduhang bahin, paghigugma sa atong isig katao. Sa unsa mang paagi, no? Kung ato ning ibutang sa atong konteksto, mga igsuon, kung atong tumanon ang mga gilagda, gilagda ba sa atong paggamhanan, dali ra sigurong nasulbad nato ang suliran, ang problema labi na sa COVID-19. Kung sa kanunay lang yun, mag-amping ta, mag-ampo pod kanunay, kunya kabahid sa atong pag-amping, bao ang pagsunod sa mga protocol, wearing of face mask and face shield when you are in public, constant washing of hands, and observing physical distance. Maura man dyan na, no? Pero usahay man gud malimot ni ana. Unya, dili ba? Gipahinumduman ta, nga posible nga kita matakdan o kita ang makatakod.
usa sa mga membro sa DILG nangutan ako ngano man nga Domingo ra man jud ang gipili nga no movement. Ingon siya nga unsa man gud Father, gadaghan man kong mga ligog dagat ug uban pa. No? So nadamay hinuon ang mga tao nga limpyo og intensyon unta. Hapit ko mo ingon nga atong hangyo ng mga pulis kabantayan ng mga dagat. Nga naman, kay ang di nato pagsunod sa mga giya, kabahin man na sa way pagrespeto nato. O diya kadang pahiwag, kadang walay pagrespeto nato sa atong isig katao, sama raman pod nga, wata mag-atiman, wata nagpakabana ba? Laktoro nato, wata nahigog Manila. No? Daghan kong nahibaluan nga nagabiktima sa COVID, naara sa balay. Nga naman nga nabiktima sa COVID nga naaraman sa balay? Ay unsaon ba nga usa sa mga sakop sa panimalay nagsige magsuroy, unya nahimo siyang career, unya ang naa sa balay doon na nay comorbid daan, doon na nay sakit daan, nahimo in taon nga biktima. So mga igsoon, kung ato lang yung isimplify ba kining paghigugma nato sa ato isig katao, nagsugod gyud diha sa respeto sa usag-usa. Pagrespeto nato, no? Diha magsugod ang atong pagpadayag sa gugma sa atong isig katao. So duha ka importanteng butang, importanteng kasuguan nga gipahinumdum kanato ang paghigugma nato sa Dios ug ang paghigugma nato sa atong isig katao. Sa pag-ingon ni Jesus di atong magtutudlo sa balaod, niingon siya nga tinuod ka na magtutudlo. Og si Jesus nakaalinggat ka maayo ang iyang tubag, miingon si Jesus kaniya, dili kahalayo sa gingharian sa langit. Mga igsuon, kung atong bansayon kining duha, bisag dili pa kita perpekto, kung atong tinguhaon sa pagbansay, ang atong makanunayong paningkamot, pagpadayag nato sa gugma sa Dios o sa atong isig katao, sama sa magtutudlo sa balaod diha sa atong ebanghelyo, ang atong Ginoong Hesus magpahinumdum nato, dili tahalayo sa gingharian sa langit. Busa niinig katluan ug usa nga Domingo, no? Magsilbi ni nga pahinumdum alang kanatong tanan diha sa atong padayon nga panaw sa kinabuhi ug pagtuo. Atong hinumduman kanunay kining duha ka importanteng kasuguan sa Dios nga nagasukad sa gugma, ang paghigugma sa Ginoo ug ang paghigugma sa atong isig katao. Palihog manindog. Nagatuwa ko sa Dios nga mahal, nga makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug yuta. Nagatuwa ko kang Jesucristo, iyang bugtong anak atong Ginoo. Ipanampun siya sa lalang sa Espiritu Santo, natao ika ni Maria nga unay, nag-anto siya sa sugo ni Poncio Pilato, ilang sa krus.
Mga igsoon, padayon kitang mudangop sa Dios sa atong mga panginhanglan ug sa matag pagkampo moingon kita, Ginoo pun-a kami sa imong gugma. Ginoo, pun-a kami sa imong gugma. Alang sa mga lumilihok sa simbahan, sa atong Santo Papa Francisco, sa atong mga obispo, sa mga kaparian ug mga relihiyoso, ug sa tanan nga nag-alagad sa simbahan, nga unta ang Espiritu Santo mudan-ag ngadto kanila aron mobati sila og gugma sa pagserbisyo sa imong katawhan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pun-a kami sa imong gugma. Alang sa mga lideres sa tanang nasud, nga unta maghari ang gugma, kalinaw ug kaangayan sa ilang panggamhanan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pun-a kami sa imong gugma. Alang sa atong mga kaigsuunan nga gidaog-daog o gilupigan, nga unta ang Dios maghatag kanila og mga instrumento aron maoy mopadayag sa dakong gugma sa Dios ngadto kanila. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pun-a kami sa imong gugma. Alang sa atong tagsa-tagsa kapamilya, nga unta ang gugma ug kalinaw ni Kristo maoy mohiusa kanato diha sa atong galamhanan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pun-a kami sa imong gugma. Alang kanatong tanan nga nagkatigong karon, nga unta ang gugma ni Kristo maoy mahimong tuburan sa atong panaghiusa karon. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pun-a kami sa imong gugma. Kining tanan o Dios among gipadangat kanimo pinagi sa imong anak sa Kristo, among Ginoo ug among manunubos. Amen. Palihog mang lingkod.